Pwede po siya ang mga good vibes kay mapabukid na punta. O bansa ato ang mga karaan niya amigos sa Tribhubo. O meet sa daw new friends. Na mag-climate na mari sa Mount Mauyog. Na diri, sumpan nyo na itong ila-ila sa pagkatadsa na itong mga kaoban, no? Astap sa kong guide up kay para lingaw ni ka-trek. O, kita mo ulit pag itong mga good vibes. Alam nga, nindoting panahon, oy. Well, para sa amaw agad ni, mao nga mag-ampo sa ganda sa dipta mo sa kagbukit. Salamat sa nindot yung panahon, maayong panglawas, pugsit, di sa mo tagsa-tagsa sa pagsaka, o panaob sa bukit. Nyaon sa dugayan, sugda ng pasiaw. Naoday ni akong bro amigo nga immortal, yung mga tupig ang impeoy. Dayon, siyempre, ato ginatimanon at to mga bagong friends. Ana ding mascot ba nga, enjoy lang mo di ang mga good vibes ha. Nya kay ba man ko, ganahan kayo mo mapapicture na ko. Mao nga, relax lang mo di ha, kay magpicture-picture lagi taon niya. Nya, maoda ni, ako maiksuod sa triple rubo. Si RJ nga maulita ako si Silay, si Budik nga adapted na mo, si Norman nga ex ni Pinky, si Dede nga love right ni Sai, ug si Sai nga dili-hili ko kambok. Paltugra, nagpasiksi si Dede. Na kay gilakay man ang maskot o nagara-gara ang amaw eh. Nag-temple run, pinaan na pa nga. Excuse me mga ka-good vibes, paunaha ko ninyo. Marag kalibang mo nyo ko ba? Marag igit na nanambok. Manarabang utok. Na galing kapit na kay marag kondisyon na kita. Kinakalibang naman among kauban. Ay, isti ako rin ay. Dili di among kauban na kalibang. Pero good vibes di Japon ta. Og mao din si Step atong new friend. Og man no maamis RG na sunod-sunod. Pero good vibes lang kay kani ato tanan pampasi aura. Mao din si dating na sexy. Sana all. Og si Sai na dili-hili ko kambok. Og ko ala si Step na friend na to nga chicks. Nya kay init na kay mga ka-good vibes o palapanta sa tumahiwagang ayong. Kansaon na ng atong mga endorsement, di niya tairin nyo sa atong mga sponsor. Dayan diri, nakisabay si RG sa mascot. Nagimingaw na ko na siya nato. Yo, aral, balay uga mascot pa, oy. May gani nas RG sa luyog. Pag naabot na dito sa peak, ani mga good vibes, nagpaabot na lang ta sa uban nga mauman sila o picture-picture. Nagamay raman ang pic, dili man naigo ang tanan. Uy, pag naagin nagkarisip na rin nakita ba? Nanong ni Kuyog, albit mo kas kaprit kay mga ka-good vibes. Uy, murag bata, nakabuhis balay. Para na ang nagada. Maoday ni ang pic sa month, mauyog mga ka-good vibes. Worth it kay ang pila ka oras din ako. Mag-appreciate na to ang kanindot ni Mother Nature. Nadulong namin naog ni Mel ani mga ka-good vibes. Ug pagabot sa unahan. Uy, naaman nag-holding hands while walking. Makasuya man. Sweet, raba kaayo. Bahala mo dahil mag-una-una ko. Ay sa gisulti pa. Basta daring dapita. Good vibes lang!